Wala kayo eh. Ah, pagkapanglaba, wais nila, way kapanglaba, kaya kung asawa naglakaw. Ang asawa po, bako pa nanganak, panglaba. Sani pre, di na gyud mo magmahay pre kay nitabang na gyud ko. Hinluan ninyong kamaisan, di na gyud ko ninyo buyon. Di na ka magpagulgol. Di na gyud ko ninyo mais. Buyo na ni. Ang kaon na mo mais. Ay, pagkamaki ko, Adri. Gutom naman pre. Ang trabaho diri, init-init naman. Gutom yun, sakit na akong tiyan. Ang ko pamahaw gani agad nya udto na lang pod. Wala, pre. Saging man na pre, hinuo. Lah, Kani pag udto, sakto gina. Saging man na pre. Trabaho. Yun, sarabay hilo. Una. Lami gina tunuan. Kisa Ay, na wala sagingan pre. tulo-tulo, kilawon. Kisa na sagingan. Murag ka man itulot man sagingan diri. Kanang tulot no? Singan Kaya na. wala po tulot, tigagabas mo to dito ron. Oh. Singan na, sige nga, sandukan. Oh. Sandukan. Sandukan. Sandukan man na. Tulo eh. Watay dalang, para ba yung Tay, dili ninyo ang sagingan tay? Katuliyot do na, iya man ang Katuliyot? Katulyot. Katuliyot na. Saom na to na karon. Kapoy, gutom na kayo. May ito kang So ibuhat. kaya itong buhaton na maayo ron. Dumi na ba kayo? Ato ka na pangayo ni tulot. Ato ato ng kuanon. Siya na karon nagpagabas. Siya man Oh, siya. nagagabas diya. Siya pag-away sa pag Aban to tang saba kay nang iya ang Dili ko power to surya. kadungog kay agian ang tingog siyang pawerso. Iguwang na ko to pati bungo na atong guwang ato. Hindi ma sakpan ta. Ato nang paspasog siguro nagkuha. Kasama na ito na pagkuhan ro. Sa habog mo na. Oh, habog kayo. Oh, ito. Sa ko na to na ron pagtunog kaya na. Lami na kayo. Gutom kay ko. Dili kaya tunuan sakto gina kay nay ginamos dito napagluto sa gamos. Ato nang kuanon. Ato nang kuhaon. Sige. Isa may kuan na. Isa may musaka. Kuli ko pasama. Oh no. Ako, akong hawak. Sige, di akong hawak. Ginagawa mo. Kapoy, kaya. Oh, raw TV. Oh. Si tatay balangain. Samot ba ni? Sao ni pre? Oh, no. Magwa ang sundang dito ingko. Katon siguro. Oh, ato ang tag-on po basig madunggan ta ni. Madunggan. Madunggan. Madunggan ta. Kasa Kape din man. na to na dito, kuan dito sa kaon din. Bunga na itong kuan. Unya katkaton po nato na basig Mabali. makita ta ni kuan Oh. dito ba. Adi pala dito kay dako pa to gabsunon dito. Nagabas ron. Dako pa kay to gabsunon dito sa tuliyot. Basig mo ka dito ta. Ikaw ta, masakpan. Di lagi to kadungog lagi. Sige, lagaw, pagkuha. Dito kadungog kay di kay to kadungog sa tingog siya pawerso. Buo laman to tiguan na to. Dre pre sundag pre. Makadulot ka ni ay pangat man ni. Pangak. Kana na. Liwat sa tagiya. Kadulot ra na. Liwat, wala tulyot. Ginagawa mo. Kadulot na. Ah, sige. Ah, mayo ani magpikta og kinsay musaka. Sige. Basta ako magpito para di ako liikong kasakalay kay sige. Ako sige itong hawak ko. Apil lang may pick din. Di mo saka. Ah, ikaw na lang tay. Daog na mudaan na. Si tatay na lang mo saka. Ikaw na lang tay. Sige. Kabanan ko daan. Gigutom ko. Oh, sige. Ay lang saba. Noy. Oh. Dito ka. Ako bantay. Bantay, Ikaw, bantay, ikaw, bantay dito. Ako bantay ni tulyot. Bantay, bantay, bantay. Puspusan ko ito makita. Sige, sige, dato ka. Bantay dito. Ayan. Ginagawa mo. Sige, lapas tulyot. Tagayan, talian nyo. Pagulat po diha. Magbantay diya dako siga ay mong ilaw dako ay mong mata. Dako kita oh. Kadako ra na imong lawas diha. Lapas tulyot. Dako imong lawas gamay kag kita. Tarap ko na to eh. Lapas tulyot. Lapas. Ako mo gibasag daan ninyo diri ikaw kaya. Badok, dali niya, badok kay. Masakpan ang tulyot. Di ako kapi sa kapi. Putla ng, ana, dahon. Di anaram. Buhati na na. Di absent ang tulyot. Di ano na. Wala kay. Paspasi, paspasi. Di sige kay Hindi na kay mahubong ka. Kay mahubong ka hangin nila. Oh no. Lakad lang. Oh, lakad lang. Hindi lang. No. Tago na lang. Sige, wala pas tulyot. Ang kabot. Kani dali ra kayo. Tira. Ang ilog. Lara. Ay, ito. Come on. Ilog, oh, ilog. Come on. Wala, ilog. Wala, wala. Wala. Wala ra kada ka. Pre. Wala ra. Wala ra. Wala ra. Patay nabuak ang dagwan imo. Lagi. Amay gati sa Tulyot. bulot. Ilog sa. Ato sa likuan ang dire. Ilom na magsuso. Tago ni hangin. Kaya parang dapat. Ginagawa mo. Hawili sundang. Na, nantay ebidensya ni mabilin at sila. Kamay mo sila. Sundang na ba ko sa? Wala ipinila. Awat sa baktong nila. Tarawa. Hindi kayo pagpalit. Ano to saging? Hinog kaayo. Wow! Mo kami. Turtol. Pagto. Kaning sandukan ng saging. Ilawan ko na to eh. Ani sandukan ay. Ay, Gonzalo wala. Na. Ginagawa mo. May ginit tunuan. Hello? Makagamay ra ba ko nila dira? Oh, sandukan. Nga. Di ba pre, mong likan mo sa unggoy? Oh. Nga kanang unggoy dako nagdala. Gamay, gamay. Sino magkaog saging? Ikaw saging. Ilapit ang saging. Nya. Aw, nagtakaog sa akin magamay. Magamay na. Bitaw ba tinuod? Magamay na. Mo ba? Ah, bahala na gamay rito ni daan. Bahala gamay rito ni daan. Napay isa oh. Ako yan ako mo. Ano Isa? Magun. Kapag gid ay gang gapon. Kaon tagban kayo pas tulyo. Ako mga tagon parang di ta matakpan yung toilet siguro. Taga na lang na kay luoy ka sa Tatay Valentin oh. Nakuhan ko. Taga taga. Tagon, ako tagon. Sige, taga, taga. Taga kay. Dili kay tuloy ta. Magsanda. Bantay dito ba pagbantay dito. Hindi kay ako na yung ginagal ng tulyo. Ay, salamat sa akong mga tanong dire. Magbunga gid ni ato ang mga pagkuki yun. Kini ato ang labang makagahom, makamaog sila mo. Ang ginato ng mga tao nga pobre. Kini ako saging oh. Labong na kayo nya ako bang suki sa merkado. Kasaad ba gito siya og kini ni ang magpahato dito og saging? Di ba ka naman kulang ano? Matagi. Ambot buha pa kani pangawata sa mga buang. Ginagawa mo. Asa po na ako. Yan yung makita kay katindog naman, mabinyag na pa yung bunga na. Kaya na, dito po na. Sorry. Tara, tara. Di matikas. Pangalan sa akin, ha? Wala sa karon na. Kawatan lagi kay mo kawo. Yan biyag. Dito tayo dito kay Claro Studio tagi. Dito kay halap man to, halap. Oh, dito kita dito pero ang andar sa pamiso. Halap man to, halap. Ito kita gana. Uy, sa mga sagingan nga murag na limpyo ni. Kuna mi Oh no. Baka ni pangkawat sa mga buang ni nga mga dalog saging murag sila gahago. Katilaw gyud man ako makita at ang mga buang mo. Ito magkay. Ko boy. Bahala nag mo gamay atong dala basta. Balag saging basta labi. Oh, balag basta saging labing. Di man na tinuod ng kuan. Ah, dili pa tinuod tay. Depende ay. Pakita ko nung kusing matay. Ug gamay. Gamay yun. Ah, wala. Gamay jud. Dako-dako ra gamay ani. Ah, bahala na ta. Eh, ang ato ang tagban gutom na eh. Gutom gid kayo. My God, kabiri sweet. Ibadok kusog yung kaok saging. No, paningot ka ni agdang oh. Wala, tara ko gagawin. Kuana kanang kuana kanang kabuhi na kay way ka. Wala pamahaw. Paniud Kasi daw nang agtang ng saging oh. Hulog pa gani ko. Ang saging dire murag duda ko ani nga. Nga akin nangawat ani. Kay na limpyo naman eh. Batas siya nga kasi ano buang nga masakpan ano na ngawat rin may yawa ato. Ah, hoy! Kamu na ngawat ha? No, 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 no. Labi.